Happy New Year! Happy New Year! Niining unang adlaw sa tuig 2025, atong gisaulog ang pangilin sa mahal nga Berhen Maria, isip inahan sa Dios o inahan natong tanan, isip simbahan. Pinaagi sa atong pagsaulog o pagpasidungog ni Maria, isip inahan sa Dios, gitudluan kita sa simbahan nga doon na kita'y langit nun nga inahan nga mupalangga kanato, muamuma ug mubantay kanato sa kalisud o sa kahamugaway, sa kasakit ug kalipay, anaa si Maria uban kanato. Munang matag adlaw diha sa tag sa kinabuhi, diha sa itong pagpanikay-sikay, sang pito nato ang mahal nga Berhen, kay siya man ang gitahasan sa Dios nga mahimo natong inahan ug manlalaban. Gitudluan usab kita sa simbahan sa paghimo kang Maria nga modelo sa atong kinabuhi matag adlaw sa tibuok tuig. O giawag kita sa Ginoo nga magbaton kita o atong buhaton o maningkamot kita sa pagkamasinugtanon ngadto sa iyang kabubuton, pagkamaampuon, pagkamapaubsanon, pagkamahigugmaon o pagkamaalagaron sama sa atong mahal nga Berhen Maria, ang atong langit nung inahan. Mga igsuon nining panahon karon, panahon sa moderno, si Maria mao'y nindot natong pahimangno nga ang tinuod nga kalipay makaplagan dili sa kalibutanong mga butang. Ang tinuod nga kalipay atong makaplagan diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang pagtuman sa kabubuton sa Dios maghatag kanatog tinuod nga kalipay, ug dili lang kay kalipay, maghatag usab kanato og kalinaw. Una sa tanan, magsugod ang kalinaw diha sa tong tagsa-tag sa kakaugalingon. Kung adunay kalinaw sa itong tagsatag sa kakaugalingon, kung adunay kalinaw sa itong hunahuna o sa atong kasing-kasing, adunay sa kalinaw diha sa itong tagsatag sa kapamilya. Kung adunay kalinaw diha sa itong tagsatag sa kapamilya, adunay sa kalinaw diha sa komunidad. Kung ang komunidad magtuman sa kabubuton sa Dios, ang tibuok kalibutan makataghamtam gayud sa kalinaw. Munang niniusab nga unang adlaw sa tuig, gisaulog usab nato o gilunsad usab sa ato ang Santo Papa o sa simbahan, ang pag-ampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Munang mag-ampo usab kita alang sa kalinaw. Pinaagi sa pangama o pangaliya sa itong mahal nga Berhen Maria. Kalinaw nga magsugod diha sa tag sa kakaugalingon. Kalinaw sa itong hunahuna o kasing-kasing. Aron diha kita mamahimong ihemplo sama kang Maria. Ang pagtando ni Maria sa kabubuton sa Dios nakapahimong tawo sa pulong. Ang iyang dakong fiat, ang iyang dakong yes sa kabubuton sa Dios, mao'y nakapaluwas sa katawhan o nakapahimong inahan kanatong tanan. Taliwala sa mga kasinatian nga atong mahibalag sa atong panaw sa kinabuhi, kasinatian nga makapaluya, kasinatian nga makapawala sa paglaom, si Maria mao ang atong gabay, isip inahan. Siya mao ang atong panig-ingnan diha sa makalisod nga atong mahiaguman. Mas una pa nga nakasinati og kalisod ang atong mahal nga Berhen Maria kay kanato. Mas grabe pang yang kalisod ngayang nasinati kay kanato. Apan iya kining giatubang, inubanan sa kamapaubsanon, inubanan sa kamasinugtanon sa Dios, kamaampuon, kayano o kamahigugmaon, o wala gayud siya mawad-i sa paglaom. Busa sugdanta ang atong bagong tuig diha sa pagsunod o pagpuyo sa mga hiyas nga gipakita
sa mahal nga Berhen Maria, ang inahan sa Dios o inahan usab kanato. Maghatag unta kini kanato og kahigayunan sa paghimo og bag-ong sinugdanan. Kini magdasig unta kanato sa paghimo og mga panaad aron maghimo kita kabag-uhan sa atong kinabuhi. Og hinaot unta nga ato kining tumanon aron kita mausab ngadto sa kaayo, mausab ngadto sa kabuutan ug katarong. Bisan lisod para kanato ang pagsunod o pagpuyo sa mga hiyas ni Maria, dili kini imposible tungod kay anaaman ang atong langit ng inahan ug ang iyang anak nga mutabang kanato sa pagbuntog sa atong mga kahuyang. Gani si San Pablo nagpahinumdum kanato diha sa ikaduhang pagbasa. Gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Busa dili na kamo ulipon kundi mga anak na. Mga anak na kita sa Dios. Dili na kita ulipon sa Ginoo. Busa musalig ug mutuo kita ngadto kaniya. Kay atong makaplagan nganha sa Dios ang kalipay, ang kalinaw ug ang tanang butang nga maghatag kanatong tinuod nga katagbawan nga walay katapusan. O gani pinaagi sa mga sakramento, madawat nato gikan kang Kristo ang grasya nga makapausab o makapasantos sa atong kinabuhi. Mga igsuon, sa pagsugod nato nining bagong tuig, atong tagamtamon ang mga panalangin gikan sa Ginoo. Magpasalamat kita sa mga nangaging tuig nga gihatag sa Dios kanato. Nga taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga pagsulay, nga itong nasinati ning kinabuhia, nakasugakod kita, atong nahuman ang usa ka tuig nga gihatag sa Ginoo kanato. Magpasalamat usab kita nining bagong tuig, laing kahigayunan nga gihatag sa Ginoo kanato, kahigayunan sa pagbag-o sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon, kahigayunan sa pagbag-o sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, kahigayunan sa pagsugod ug bag-ong kinabuhi nga naningkamot diha sa pagpuyo sa kinabuhing Dios noon, inubanan sa pangheliya sa atong mahal nga Berhen Maria. Unang sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa, pagpadayon nato sa Santos nga Eucharistia, pangayo unta ang tabang sa atong mahal nga inahan nga si Maria. Nga unta, ining laing tuig nga gihatag sa Ginoo kanato, laing kahigayunan nga gihatag sa Ginoo kanato, malig-on kita kanunay, pinaagi sa iyang mga hiyas. Kanunay kitang magmalaumon tungod sa atong mahal nga inahan nga si Maria. Ug makabaton unta kitag kalinaw diha sa tagsa-tagsa ka kinabuhi ug kaugalingon, diha sa tagsa-tagsa ka pamilya ug diha sa komunidad. Ug atong iampo nga ang kalinaw mopatigbabaw gayud. Ang kalinaw sa Dios mopatigbabaw sa tibuok kalibutan. Aron sa ingon kita makatagamtam sa kinabuhing walay katapusan o magmalipayon kita hangtod sa kahanturan uban sa atong langit nun nga Amahan didto sa iyang gingharian. Amen. Palihog manindog.